Di. Oh, ano man di? Pwede ang damo. Natay ko istorya nimo. Oh, unsa man? Okay, kuan ka nun. Wala kay kuan ka nun. O, nakaw. Wala. Ano man di? Kuyog na rin nimo. Mga rana ko sa babae. Rana ka? Pagi kay sila. Wala oy. Pagi kay sila. Ya tagay din man bayan na. Dito ra unahan. Pwede ang damo ko kuyog nimo. Sa kausan o ano ba? Okay re. Ano? Tama, tama. Mga rana ka ting. Lagi aw dili lang guro tingin kay kuba man ang gitar tingkod. Nya gi kuan sa akong pagumangkon magi labay gi arsa nga gi itsa kasi aw uba na kayo. Bati bisag kag tingog, basin dito nimo makuha ba. Mao sa lagi ting paggaw rin og gamay ina. Ano daw ba ba? Mura mo nakatagya karsada. Nom dai, ikaw may nagulaon na. Sa problema yung duha day. Ano mangga mo taro mo kag. Nom dai, ngong damag-damag ka. Dako kay dano. Mga kita na. Taro ra mo kugagi dire ano na mangga mo. Ikaw may nagulaon na. Pero taga ani kilid. Wa mo kabantay nyo kamo eh lahos. Uy, duha gyud na ibok kaya kay ganang mo ikos. Ano day kung duha mo wa mo kun hadlok mo. Ay, tawan na. Punggero kating. Uy, eh, masitang dia ka. Oo de. Salamat ha. Pamiato na. Sunod na to kita. Awalan ka. Awalan ka? Ha? Aw, magkita mo na balik yung now. Diba, gilawon ta mo. Tarunga imong outfit. Tarunga. Diba? Gwapo na ko? Oh, gwapo na. Mura kag si Piulo. Oh, nice. Kaya, apil, apil. Ay, asa mo ay. Mao na ni, murag, mao na ni, mao na ni, mao na ni yung balay sa atong pabisitaan. Tarunga sa nimong kuan, oh sa nina. Insert, insert, insert. Kana. Oh, insert. Video ay wala na tarong. Kana, mura na og Korean style. Oh, Korean style na. Kana, ano? Ayo. Ayo. Ayo, oy. Ayo. Uy, saman, samay tayo ninyo. Mamisita ang tamiyo ba? Pwede na yo. Oh, den den den. Kay dali uwan na ba lingkod sa motor. Ayo. Susit! Susit! Are, guni diri na inimsita nimo. Unsa man? Sige sa na dira kay mahugas ako. Sige pa. Pagkuha sa kog lingkuran na balik ako. Ah, Balik lang. Mapagod ito imong pamisitaan. Aw, gibang-an ka nako nga awman kog itlog. Ang gadara. Asa dito nimo nakitaan day? Dito ra sa kilid-kilid, kilibunan. Dito ra nang nakitaan. Aw, dili pud ka kakuanan sa kay basta aw man og itlog dali ra na kakuan. Mao na, mao na istorya sa mga katigwangan karon basta aw mag itlog, mukrunog babay. Asa gud, Mao na. asa now nga sa aw mag itlog gud. Ah, gwapo gid eh. Gwapo gid. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. Please stay. Istorya ting. Susit, nahigugma ko nimo. Pansure eh. Susit, ikaw ang bugtong itik nga nagkapakapa sa akong kasing-kasing. Ala, ka-sweet, oy. Sige na, maghugas kog tubig, kinawanan ba mo ganina. Saan na si Sitsa? Ting. Oh, mana ting. Pa, nakikita mo pa. Kay Bossing. Nakikita mo si Bossing. Ting, tak ka na. Inuno, duwa mi basket. Nagtag og basket ang iko. Oh, kau na diri. Chicken joy dira. Chicken joy, sudan. Chicken joy ra. Oh, pagasa si Danila. Kay wa ba ito natiwas? Mau gitu, mau gitu, Bart. Mau gitu sila, Bart. Mau gitu siya, Bart. Eh, unsa man gani pa? Dari lang ta, Bart. Huwag lang taon sa iboto na to, Bart. Huwag lang ta. Managan ta, eh. Ginoo na lang magkuha na to, Bart. Managan ta. Managan ta. Nga na, Bart. Uy, dara inyong tubig oh. Oh, dara si Seth. Ikaw, oh, ikaw na. Danila susit, tugas itong plato dito kay. Kung ano yung papa, okay yan. Dali. Pard, tugasa rin mo, Pard. Ay, may buntag, Bart. May buntag, Bart. Sa Marius buntag, nga kamo may naguba sa adlaw. Bart, Wala. unsa na, Bart? Mabilin, mabilin ka. Hindi mo, naglagod ko mo gani ha. Ano ka, kung makita ta, imo kung kanon, atyon. Lunggot.